Hi guys, majong buntang ni Jung tanan. Ako na po ni Zizin Burst. Merry Christmas and advance Happy New Year ni Jung tanan guys. Karon manglakaw mi at tumisa merkado kay palitan na namo uban tong para sa kuan bagong tuig. Mamalit mi daan og kuan. Buteng kay makuan ko na mi. Magbuko pandan. Bali-bali mo ni mo sa buka. Bali mo na. Kuha na. Nasa mula ka ko inganing pormasang tiil. Nabali-bali. Basket. Ato sana. Paras mamig chinilas kay twin kuno. Twin og chinilas. Mula ka sa mima. Mamalit mi daan para ugma rang daghanan na bagajig ta ugma. Ang kapoy makipagsabay para gamay na lamay paliton ugma ba. Gamay ra man inuya mo ang paliton. Man sakto-sakto ra pud namong upat. Okay. Ani raman. Mamalit na pud mi daan og tubig nagdadako ko an basket para gamo ang paliton di ara utang. Ako sa mi pila kaning buteng susa Alicia pa ni bang kuwaon rin nga mo Masalad ni dai. Masalad Sigula ni sigwa ni sud Oy na ninyo ba? Ha? tagpila 30 Kaya masalad ba? Tulo na ko mo? tulo Kaya inyong gibuhat asa na kauban na? Tara, basig way sulong niya na ba? Ay, isa. di pa man mapaman mo gamiton Gamiton na ba? Huwag pa rin nakasuway nga diya, okay? Yung kumab... buwang na siguro na po kato Ha? Buwang kato na? sakto na to Sakto na. kana murag langit-langit pa na ato yan lang lagi na unod sakto na na pa Sakto na na? oh. Di ko swito, aning butong ko swito kung baon. Mangawat sa una, bro. Tingkaon pa mo kung ko. Kana. Malas lubino pag 30 sa buhol pa ni. Wa pangwaon rin na mo. Pwede biguang na rin. Murag dabong na. Tabong, kumukuan ka. Kaya basig way so dunya, masayang kayo. Huwag tayo makuskus. Pwede? Isa kay dari. Problema ba? Ilan tanin po? Parang di magbulak-bulak, di mahulog din ang likuan. Sig muligid. Oo. Hindi ko na gamay tayo. Para ihikot lang ba? Hindi ka naman para ng ilalong. Para lang para na ikikot ba? Haba lang dahil, inana. Ano ba? Kamao. Di ako bi. Lubay sa inyo ha. Sa gilid rabi, parang naikot bi. Na, good. Oh. Kawatan yung lubi. Ako sa una, igor ako mukaon. Inig na yung manguha, igor ako mukaon. Sana ko ipagtanan. Oh. Kanira ako mapagtanan. Tagsa, kaya itong ilambingon ba? Baga ra kayo mong gikuhin mo gani. Hindi naman na yung nanaon. Di man pagkod ni mo klipisan ba kay ma. Sige na ma'am. Flat mo na. Arad na siya dahil kayo. Dagang kayo naglubay sila ha. Man ko kay. Naman ni. Kalubi na. Mga buhol man. Nagabuhol man. Kami dire, wa may lubi mo ah. Malit ka. Taga Negros ka dahil, nabot ka dire ah. Ha? Gamay lang para lang na mahigot. Asa man ka nag-eskwela? Kasi mo hanggang
Ini sa apilan? Apil yan kanina, kaya ron tulo na to pagkuhan. Sakto na guro ng tuloy. Diri ra na oy. Tako ron dalagi kag negros kabuang puno. Lubigi kag negros. Manabi. Are be, ako be. Na. Para di magbulag-bulag be ba? Di hikot sa nanduha, di sabit na ng usa. Mahulugan mo ng sundang. Padala dire si Gikag Buhol, baligya. Ako ra kay bugat. Hindi na mga ligid, kinakalumpong na. Nakapalit na migbuton. Asa? Hindi ganing natin parkingan. Asa dari sa? Guys, napon mi dari galaw-laaw. Mamalit mi daan. Uban ba para ugma. Di na may maka dipo-dipo kanang sabon-sabon sa madaganang tao. Di ugma kinadagunan jud mas daghan pa ni diha sa uwan Pasko. Kay bagong tuig mang kuan na sila. Manggihanda jud. Pasalamat sa bagong kuan ba. Tuig. Kasaraman tamo gasto. Ay kaduha di ay Pasko bawang tuig naman tamo gasto. Kuan man pud. Puro ra man pud pagkain. Ano sa tagbikuhonon ka? Malit ni daan og kuan bikuhonon magbiko mi para pang kuan ba pilit-pilit. Inugay. Inugay lang. Ano na naman pud mignabay isda. Para man bangus. Uli nami guys. Parang kasamok. Kano nagtao. Dahuot. Hey guys, nami sabay nakauli nami. Maragamang buteng. Ang gawa maligid. Wanang ubandi. Hoy, kamo, kamusta na mo? Narabay na ngamusta ninyo. Brownie. Nansa ka brownie nga naginaktak man ka. Lagi. Lipay ka dyan sila ang kuhan na higdaanan. Ibatangan na mo kuhan. Langgana. Nansa ka brownie. Kamusta na daw mo? Happy New Year kuno ninjong tulo. Pangit, gode o brownie. Happy New Year kuno. Namig guys, nahuli nami, nag-una-una namig pangandam sa bagong tuig. Ang siming ko, nagpalamig-lami naman po niya. Mapay pag-uli, gikan galays layas. Marinip taro karne. Butan ito kaya isog ba na mo? Duwi laman ang saging oh. Nasa day mo gi-message na ho. Mat mo saging dra. Ilaw pa og makaon. Ato man. Mo ko basta si mong message good gawa may signal to. Namalit day mi kon guys prutas, saging, chikos, bayabas, apple ug karing kuan kiat. Mangga.
Ang kaning buongon o kaning pakwan, managamang pinalit da sa adlaw. Nagitagaan da mi sa mga silingan di kasi nakaila da ning protasa. Kuan ko nun sigurilyas ko no, narang daga namunga magilahang tanem. Nagitagaan mi ganiha gisaka pungpung. Di na aslum day. Aslum. Pero di man kaadyo. Ay pangdugang na mo dari sa mga kuan. Prutas. Napaon akong daan na pa. Diyara sa Andiyan, namalit na dahil po ni kuan karni. Amo ning sugbaon nagaban na dubuhon. Nga isda. Kuan ni, 1 kilo kapin narang kadako. Mani among sugbaon. Andiyan ka ni, may itong pipino. Kung kuan, bikuonon. Andiyan mga lamas. Andiyan pang sagol sa kuan, pansit. Kaya magpansit po mi, nag-spaghetti naman may daspas ko. Hanggang mong lutoon, kuan na po. Pansit. Mani guys, hanggang mong kuan, pangandam sa lubong tuway ganja. Huwag man namin mamalit sa uban. Nangwas giyan og kuan ng kuan lemon sito. Lingkuranan dani mo. Ang kaluoy pero sakto ra na. Tangan lag kuan suka. Gi, unsa may kuan ni gi? Ano ray ko no? Kiriyakin ka ba? Kiriyakin. Wala. Sa may akong kapoy sad sa prince, grabe daghanang, kay tugtaw gapon. Dugang mo sugod pis mo ngaro no, kay dagan kung taon. nga. Ari subana ra. Nipisara. Magre di pisong ginako paghiwa. Magluto din ng kuan adobo. Pero ganun ba? Ako sa pangkuan pa ni pangsukbal na to. Mara ng kuan guys, kay pangandam para ugma, gamay na lang may buhatin. Kanang sa niyan, yang kuan ba ya? Nga din ni marinate para Timpla. masarap sa ijahang unod ag lasa. Na guys, naandam na. Unsa ka nang adobo, sige yan may magluto dana. Kuwang pa kuan pagsagol. Kaya mapamamalit sa kuan uban. Ay, adobo po, apritada para maiba. Na Ikaw, unsa ni mo pagluto? Si Lola ni mo pangutan na. Pangutan na si Lola. Ay, kuan, kita na pa mukhaon tag sa dunsa. Si Lola. Adobo naman siguro. Si Lola mo ay Unsa? kuan. Kita daw ni mo puti. Kuan po. Peas. Green peas. Adobo ra. Adobo ra yung gusto Green niya. peas daw yun. Adobo ra kay ganahan si Jag kuan, adobo. Kunti man po yung mag-apritada. Mingkoy, nagtakman ka Mingkoy. Oo. Gawin pa na yun. Anda mo na natadaan ng kuan buko pandan. O kana may buhaton na. Pa din ang lutoon ng mga kuan na Sarang sa to. Wala ato. Matamis dahil buko pandan. Buko pandan og biko. Malit pa mo kog kuan ugma, chipon cake. Malit patag cake. Ugma na ta Break malit out sa kung agtang boy sa hangin. Namalit na ko kuan guys t-shirt. Pang lucky color ko nun ni sa 2024. Malit kong kuan upat ka buok. Kamamaw ka Jun large. Di na mo ni giyan medium. Anong gilabhan ganiha? Medyo katong panahon guys, grabe ning kainit na. Medyo lamang na magkuan. Kuan-uwan. Kuan ako, magluto ko sa kuan pandan. Kaya damon po na mo daan itong buko pandan. Yan na guys, sa gamuhang kuan. Sugbaon na na nang marinit daan. Jagisda. Para ugma. Lami na, kinakamarinit na. Nana guys, na marinit na nang hugas ba sa kong kamot na pasig na napoy mingon nga parang ikaw-kaw-kaw ako nang hugas og kamot. Kamot man gajin mateng ikaw-kaw nga ateng tiil may teng ikaw-kaw. Sig na napoy mingon nga kuan. Ako nang hugas og kamot. Nana, nakuan na marinit na. Kuan ra ni. So man lang magmarinate. Sa amlaw. Ano? Tanaw. Sama? Tanaw. Marinate dili ko kaon.
Look, sige lang. Paliman tayo. Nangangaram ko ng gilam-hilam. Nangagan saan di ay. Kasi nabantay siya sa galing. Nabantay siya sa tao. Naitik na nus mama. Mama naitik. Ano gimingon nga. Harap ko nung gikaraw-karaw. Nga naman dyan magmarinit. Pero hinlo ba dyan ang kamot to? Hinlo na ang kamot. Mangugas ko. Gati ang isda. At raning i-freezer. Ugma na ni nato pa umumun o ka ng lamas. Diha ito ng butang lamas na dihang ilawom para lamig. Nga na. Para ugma di nakaadyo busy. Para wanay kapoy ba. Gamay na lang may buhaton. Butangan pa din nato kuan laurel. Para humot. Pangkuan ra ni. Pang sugba. Pagkatong pang adobo. Sige yan ay bahala dito. Ako na po'y bahala dari sa hua. Nga na di ay butang. Hindi na magtubig ka. Kanina mo yung ulo magtubig sa. Baboy rin magikon guys.Amining ko anog manok. Kay matud pa kuno. Ang manok kuno. Kakatuka. Pero para na di. Kaya manok ba dya. Naningkamot ba dya sila nga na makaun. Ang baboy noon. Lauganan ra. Watrag pa kanon. Kami lang patuto. Di ko numuandam. Di ko numuanda. O manok. Inagbagong tuwig. Kaya kakatuka kuno ang manok. Ming ko yun. Muli ragbayag mong sig katog. Paglaag. Ang gabi, sig law-law. Huwag na daning bay, sig katog, oh. Pinakita pagdila. Si Mikloy, ikaw Mikloy. Malagi ka matog, Mikloy. Mas mingko yan, lamia ka jugtog, oh. Uy. Isa ba ka na maili gabi, eh. Isa ba ka na maili gabi, uy. Mang ka na isturbo. Oh, aja siya pakialam, oh. Dami jagi-jang to. Yan na guys, nagamang kuan guys. Buko pandan. Sa gula na mong kuan. Mangga. Buko pandan na po. Kaya des Pasko kay kuan man to. Salad. Para iba naman. Sumot manog na ikuan mangga. Lamay maganit po nignay mga sago. Itong bilog-bilog ba na sago? Itong pwede paglindaing color. Pwede po doon katong kuan ra. Puti ra. Malakajog mangga. Basta ingaron nga. Kuan na ay okasyon. Grabe mahalakajog mga pamalitunan. Mamantala man po ng uban. Ma-overprice ng pud ng uban. Mukaon kag ingani ma. Iba po ni kadyo tamis kay si mama. Sara ni kabok ka mga gisago ng mangga. Basig masubraan rapos katamis. Bawal rabang mama og sobrang katamis. Pero karon naman pud ni. Bagong tuig raman pud mi magkuan guys. Magingani og Pasko. Tilaway. Sakto ra ba? Alright. Sakto ra? Naman kinananag salad ya sa Pasko. Gamo ang salad bago pag ganing nahurot.
Mingani na po damang gibuhat.